Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Rose, hingkod ang pangidaron, taga Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nahitabo sa akong maguwa nga si Che. 22 anyos, single. Hilumon kini siya. Apan, natingarang misa nahitabo niya karon. Aron niya hisabtan, sugdo na ako sa pagsaysay diyang nanangit sila ni mama nga manarbaho sa Bacolod. Ingon ini ang mga panghitabo. Manarbaho ka sa Bacolod, Chi? Sige na mo, Bi. Tugti na lang ko nga mag-obra ko sa Bacolod. Pero, Chi, mo sa grade 12. Bitaw ati Che, di ba gud hadlo ka malayo kanilang mama ug papa, namong imong pamilya? Maura man kihapon, Rose. Kay dili masad kita makaeskwela sa college tungod sa atong kapobre. Mas may na lang nga matrabaho ko. Makatabang pa ta nilang mama ug papa. Makatabang pa ko ninyo ako mga manghod sa inyong pag-eskwela. Ati Che, Sige na, ma. Sugot na nga manarbaho ko sa Bacolod. Gusto mangyod ka. Nahala. Salamat, ma. mingaw na ko nimo ati Che. Ay, kinisang manghod na ko, eh. Basta maon ni Timan ni Rose. Para sa ninyong ako mga manghod ang akong pagpalayo sa atong pamilya. Mahal ko kamuntanan. Ati Che. Ay, gimingaw naman hinoon kong ati Che. Kumusta na ka siya karon sa iyang gitrabahuan? Rose. Ah, Gabi, ina. Wa pa magkamatog. magitun-an pa man ko. Ayaw pa maka. Gadi hara kong naglantaw ni mo din hinga. Ingon og sa may lawom kang gihuna-huna. Og kahilakon ka. Si ati Che ang akong gihuna-una, ma. Lain man ang akong gibating kamingaw niya. Pirmi siyang niya sa huna-huna. Parihas tag gibati. Apan ayaw pagsigi og huna-huna niya. Kay basig pangulbaan sab siya dito. Di niya punto mahimutang. Nakatuog na kay may klase ka pa uma. Kadiyot lang. Kinsay. Oh, Ate Che. Ate, niuli ka. Oh, nganong naghilak mong kate? Nananghid ang akong ati Che nga manarbaho sa Bacolod. Waon tay salig ang akong mama nga mulakaw siya kay hilumon manggod ni. Apan wa ray si mana. Nabalik siya sa amo nga naghilak. Niuli kuno siya kay dili siya katugid to sa iyang gitrabahuan. Apan sukad siya nabalik sa amo. Lahi naman ang iyang gipakitang lihok og kinaiya. Magsige na siya gihilak og dili makatugog magabi. Onya. Kay ngano man day ka, Che, ha? Nganong dili man ka makatug? Kuan, kanang daghan ko makita. Unsa ate? Sama sa unsa man ti? Kuan kanang mura ko kilamat. Unsa? Ayaw! Ayaw ko ninyo gusa! Ayaw! Ate, ano ka? Bawa mo! Anong imong makita? Hilatan ba kanila ta? Bawa mo! Bawa mo! Ay, kakusgan ba niya? Ate, huwag ka ba makailan papa? Si papa man na. Kanang imong sang gitok mo kusog tayo. Si papa na. Di na ni maayo. Asa si mama nimo? Ipagkuha ng tambalan. Tambalan pa? Dili ba di ay doktor? Uy, na-possess man ni siya. Ha? Naposes iyo? Unsa ibut mo pasabot ana? Gihiruhaan ni siya o mga daotang espiritu. Iyo, unsa may buhato na mo niya? Kusgan ra ba kayo? Iadto na ninyo og pari og doktor aron nga ma-injeksyonan na siya og para pakalma. Ay, kaluoy sa imong maguwang, Rose. Ingon ana na lang siya pirmi.
magsigi og hinuktok. Tulala. O maoy sulan, dili puta kapugong sa iyang kakusgan. Ma, wa kay nagbinuang anak ni ate. Unsay buot mong ipasabot, Rose? Lahi ang niya sa akong hunahuna. Nga basin, may nagbinuang o gipanamastamasan ng akong maguwang sa pagtrabaho niya dito sa Bacolod. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, hilo mo ning akong maguwang. Apan, human siya ni suwag pinarbaho, waray si Mana ni pauli siya sa amo, nga ingon ani na siya. Murag na puses, o dili na makailan na mo. Tinuod ba nga ka ng mga hilumon, mo ilagmit duwaan sa mga dautang espiritu? Ikaduhang pangutana, mag-wild naman ang akong ate, o dili na makailan na mo niya kusgan. Musuol ra ba ang iyang gibati, kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod ba ang giingon sa tambalan, nga napusis ang akong maguwang sa dautang espiritu? Ikatulong pangutana, naa na may injection para pakalma niya kung mag-wild na siya. Hangtod ka no sa amin mo gamit ani niya. Kay 3 years naman ni siya nga ingon ani, apan wa man gahapoy kaayuhan. Unsa man kaagidi ay ang iyang sakit. Ikaupat o katapusang pangutana, na ako'y pagduda nga may nagbinuang o nagpanamastamas niya. Posible ba ka na? May nag-ingon sab namo nga amo ko nung iadto og psychiatrist. Kay mura naman siya og nabuang. Pero wa man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rose. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usa man ako ka psychiatrist, ug mga problema sa mga ginadiling drugas, kay usa man ako ka drug addiction specialist. Kasi-kasing pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran di karamo, pwede kayo padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang inyong mga legal nga mga problema, Atty. Eileen Bathan ang andam og taganang mutubag sa inyong mga legal concerns, no? Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw kanang kuan na gyud teamwork, no? Teamwork, no? Kinumduminon ko dito ko sa Jakarta, nag-attend ko seminar dito kaming Dr. Dave Baron. Ingon tong speaker nga unsa ka importante ang kada membro sa usa ka grupo, ha? Ingon siya nga, you look at that very elegant looking wall clock, gold plated. Mahal kayo, worth millions, ha? Why non po mo billion? Yun siya nga. Importante kayo ang tanang parte anang mga rilo. Kay bisan og unsa ni siya kanindot, unsa ni siya kamahalon, kung imo ni siyang kuhaan og pinakagamay nga screw diha sa sud, di na ni siya mo function normally. So parehara po na sa atong mga grupo-grupo sa atong organization. Ayaw i-lock down ng mga utility worker, mga hardinero, mga security guard, tungod kay CEO ka or presidente ka sa grupo, no? Kaya parehara. Pareha binag ka ng voluntarism nga kwan. Pareha ka ng mga Lions, Rotary, mga civic organizations, voluntarism na. So, you have equal rights and privileges. Bisan pa mag ikaw may pinakadugayan nga membro anang grupo, ha? You don't have the liberty and the right to bully the other members of the group. Parehara rights. You just function in different ways. So, mga na ako ay ka-istorya. Ang ato magtatampo ka ng adlaw, si Rose, 22 years old, single pa ni siya, no? Taga Negros Occidental. Dito ko, bago lang ko dito Dumaguete City, no? Kumusta naman ay mga kinilitan na family diya sa Dumaguete City. Mga Duran family, ha? Mga parinti pa nila ko, mga Duran family diya sa Dumaguete City. Nangungoy ko, unsa man kalayo ng Kanlaon di kaninis Dumaguete City? Layo man kayo. Kanahan ko mo Kanlaon. Kana naman ko og kanang agoy hot spring diya sa Palinpinon, Valencia ba na Palinpinon. Pero ako kaana pa ng Kanlaon. No, nakalabay lang ko pada wag yung kana, no? Gusto nito kumutanaw. Pero ning buto man ko, no? Pero minaot nga way dakong kadaot ng nahitabo, no? So taga Negros Occidental. Ito na ni Spikas Occidental. So about ni sa maguwang niya nga
22 nga hilumon murag na aman to'y mga spiritual problem. Mahintag na pa si Padre Rique, no? Padre Rique, no? Diya sa Alegria. Wala na, bali naman din siya sa Buanoy, Balamban. Regards ni mo, Padre, ha? Ang akong gisaad ni mo nga reading material sa Mass Hysteria, still asaad. Wa pa na ko mahatag ni mo. Wala na ako paningkamutan nga mahatag na ko ni mo, Padre Rique, da sa Buanoy, Balamban, no? Musta naman dahil mga Alboro family dia sa Balamban. Okay, sa unang pangutana. Napaday ko ilaing great, mga taga Kalindangan Karkar, Lantawon. Mo ba ni? Tama ko mga Alcosiba family, si Nina o si Genevieve, Nanay Diding, mga Imbalsado family, Satori family, Mabanag, Jenelsa, no? Si Nilson sa Panadtaran, San Fernando ba ni? Panadtaran, mga apo ni nang Sidis, og Berto, daghan kayo daghan kayo mga apo, og atong mga Nanay Luz Bastatas, Joy Genelsa, oy sani? Billy Rimiticado, kining uban sunod na naman pod, o taga kuan, taga asa ni siya? Panadtaran, Panadtaran San Fernando man yung Panadtaran. Okay, so going back to our sender, si Rose. Unang pangutanan ni Rose. Hilumon ning akong magwang apan human ni suway o panarbaho, wala ray si mana ni uli sa amo nga ingon ani na siya murag na pusis ug di na kaila namo. Tinuod ba nga mga hilumon maoy lagmit duaon sa mga daotang espiritu? Well, Padre Rique untay atong pasultihon ani. Well, a little background. There was one time nga ginbitar ko ni Padre Rique dia sa Madridijos, that's kilometer 50, Alegria, Cebu. Naghisgot me about mga common mental problems including exorcism or evil spirit position, no? So may bitaw ng daghang mangutanan nako. Dok mo to kag bad spirit. Inko ako, although di kay ko religious, pero musimba ko. So musimba ko meaning to ko good spirit. So kung mutuo ko good spirit, it goes without saying nga mutuo ko bad spirit. Na mabitaw ng mga jita every time nga natas mga lugar nga medyo lain paminaw ni mo si mong lawas. Wa ka ni siya mag-drugs ni siya Rose, imong magulang or wa ba ka ni siya maka-experience o mga traumatic nga mga life experience beyond normal human, kanang mga near death na mga tawag na mo sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry nga PTSD or post traumatic stress disorder. So mao na ang akong ika-istorya nimo, no? So hinaot nga madani nimo ug dalhan nga to sa psychiatric ward para ma-evaluate ug ang uban ani kadaghan ako ani magkag-partner og pare na may gitawag na tong mga exorcism pag abog sa mga daotang espiritu. Ingong bitaw ko nga ang amo mga pamaagi pader paghatag magtambal kanang inyo magampo mag-teamwork naman ta kay di man tay mga panahon nga naalagi toy gipang na mass hysteria yung possess of evil spirit as claim. Ikadawang pangutana, mag-wild naman ang akong ati ug dili na makaila namo og kusgan. Musukol ra ba ang iyang gibati? Unsara? Musuol ra ba ang iyang gibati kung may gusto siya nga dili matuman? Tinuod bang giingon sa tambalan nga napusis ang akong maguwang sa daotang espiritu? Well, katong tambalan nga niingon is entitled to his own opinion. Pero ako kay usama na ko ka medical doctor o sa psychiatrist, maybe he might be suffering from post-traumatic stress disorder or severe anxiety nga naingon ani ni siya. So, kung madala nimo siya sa among ospital, sa psychiatric ward, amo ni ma-interview, mahatagag tambal, pangkalma, daghan mga pasyente nga nakusgan ni kayo, maulian ramon pod. Di ko maka-roll out the possibility sa ingon sa tambalan nga napusis siya og daotang espiritu. Akong balikon, ako Dr. Rene Obra, mutuo ko aning bad spirit, kay mutuo man ko good spirit. So, naara ni sila sa atong palibot, ug weak ka, vulnerable gyud kay ka. So, pero strong imong personality, dili kadali ani madutlan nila, So, ikatulong pangutana, naan na may injection para pakalma niya kung mag-wild na siya. Hangtod kano sa ami magamit ani niya. Kay tulo ka tuig naman siya nga ingon ani apan wala man gihapoy kayuhan. Unsa man kahagyod di ay ang iyang sakit. Well, ako nang gingon na Rose, ako medical doctor man ko, naatay mga injection nga mahatag sa mga tawo nga mag-wild, mga isog kusgan, mao lagi na
dili normal ang panglihok-lihok. So kung mayngong kag as claim by the tambalan nga gipusis siya evil spirit, ay pre-uberan na god nga mong wagtang ng mulakaw ng evil spirit. Pero kung imo ni siyang dalon diri sa among ospital, tagaan ko ni siyang mga tambal, ako ikapasalig nimo nga di na ni siya magwal. Daghan kay tag mga injectable, kanang mga injectable amo nang gamiton sa mga pasyente nga dili mo comply sa oral medications. Ikaw man siya mahimo 100% mahatag man gyud kay injection man. Ikaw pa to katapusang pangutana na ako'y paduda nga may nagbinuang or nagpamastamas ini niya. Posible ba? May nagingon sa nako nga amo kuno ni adtong ansa ni? Nagingon sab namo ang amo kunong giadto og psychiatrist. Iadto og psychiatrist ha. Iadto ni Dr. Rene Obra. O iadto sa Vicente Soto Department of Psychiatry ha. Ako'y hipi da sa una lugang panahon pero wala na ko dito. Lahi pagkita ninyo si Dr. Fred Tampos og si Dr. Chi Villero na sila diya. Kay mura man sab good siya og nabuang. Apan wala man mi kwarta. Mahal ba ang pagduol og usa ka psychiatrist? Mahal yun. Mahal. Ayaw mo nga rin Dr. Obra kay wow, bitaw. Kung may budget, ato lang sa Vicente Soto, ha? Kay nakabayan na budget ang gobyerno para ni mga problema, ha? Ayala ka rato, lugwa may budget kayo nga dako. Of course, ang inyong pamasahe, ang inyong pagkaon, adi, na pun musulder na ang hospital. Pero tambal lang, na ay mga tambal dito nga mahatag nga libre mangani, o kung dili mangani libre, gamay ra ang inyong mabayran, ikumparar kung ari mo muduol sa ka pribado nga psychiatrist, kay kami, including ako, mo charge man gyud mi. Pero dili sa tanang panahon gud po, da ako, say mo charge, say, sidira ra po tag, pila ra po isod sa imong pitaka, na mao na lang po da. Tagaag mga samples. Right? So, inaw kasabot kasong explicar ni mo Rose, ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa itong programa, kini akong suliran.